Prank gone wrong! Anay grupo sa mga batanong nagpakaroong ingnong white lady ug nagbutang og mga dinagutan nga kandila sa karsada ang gisulutan og usa ka semanang pagpanglimpyo sa basura sa tibok barangay. Nahitabo kini sa barangay Anunang Sur, syudad sa Bugo, amihan ng bahin sa Subo. Ani ang report. Only in Bugo City, white lady nang luspat yun human na sakpan nga nang hadlok sa mga nangagis karsada sa Purok 1, Sitio Arapal, Barangay Anunang Sur. So loob ang puti nga sapot, kinsa nagbutang og mga dinagkutan nga kandila sa karsada sa tingwa nga makapanghandlok sa mga motorista nga moagi sa dapit ug sa mga residente. Kauban sa minor de edad nga white lady kuno ang laing upat ka mga lalaki ang anaa sa behind the scene diin duha usab ang minor de edad. Una nakadawat og reklamo ang barangay kabahin sa abat-abat nga gihimo sa mga batanon ug ilang gioperasyonan. Sakpan sila sa akto sa gihimo nilang tinunto. Kamu ha? Yawa naman yung trip. Atubang. Kisa pa lang kauban ninyo dia. Atubang. Bisa. Anak ni. Tanawan nyo ha. Gikaalarmas kapitan sa barangay ang gihimo sa grupo sa mga pranksters. Ilabi na kay accident-prone area ang ilang gipwistuhan. Gipangatarungan sa mga batanon nga tiaw-tiaw alang sa kalingawan ang ilang gihimo. Tungod ini, gipahamtangan sila og usa ka semana nga pagpamunit og basura sa ilang barangay. For fun lang ang ginawa nila. Mayroon meron silang consequences. Sa susunod po, nagagawin nila, hindi na po yung community service, baka po ipakulong na namin sila. Sana po yung prank po, ilagay po natin sa tamang lugar. Daling ipadawag sa mga barangay officials sa mga ginikanan sa mga pranksters aron lekturan ang ilang mga anak aron malikay nga masubli pa ang ilang gihimo. Samtang nangayo pa sa ilong ang duha kalalaking hingkod ang panuigon sa ilang gihimo og nisaad nga dili na muusab. Naot nga mapasaylo ni sa mga tao nga among nabiktima og dili na nanamusbon. Si John Paul Cabarlis mga og pasaylo sa among nabuhat kay nakahatag og kahadlok sa mga tao nga nangagi og kahasol sa mga barangay tanod. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.